Mayong adlaw mga higala ug mga igsuon, ani ano sad kita sa ato ang programa sa paghatag nato og ginagmay nga pagpasabot mahitungod sa ato ang pagtuong Katolika. So karon na atay tagaan og igong pagtin-aw regarding sa iyahang punto o sa iyahang gitawag og argumento mahitungod sa ato ang paghimo og pagbuhat sa mga butang nga naay dakong kalambigitan sa atong pagtuong Katolika. Ilabi na kining ato ang ginahimo pag naay mga kafiestahan, naay mga dagong kasaulugan ang simbahang Katolika, maghimo ang mga Katoliko sa pagprosesyon sa larawan sa santos or larawan sa atong Ginoong Hesukristo. Kay sumala pa niya kining higala nato nga membro sa Iglesia ni King Kong, ingon pa niya nga kini kunong mga Katoliko, kitang mga Katoliko, bawal kuno ang paghimo ni ining maong gitawag og pagprosesyon sa mga rebulto or sa mga larawan sa mga santos og larawan sa atong Ginoong Hesukristo. So ang ato ang tubag mga higala og mga igsuon mao nga kining maong gitawag og ilahang argumento nga dili pwede iprosesyon ang larawan sa mga santos, wala ug wala gyud kini sa Biblia. Dili ka na mabasa sa Biblia tungod sa hinungdan nga kana ka klase nga panguna-una, kana ka klase nga pagtulunan, dili ka na pagtulunan nga gitudlo sa balaang kasulatan o dili pud ka na pagtulunan nga gitudlo sa mga apostol ilabi na ni Ginoong Hesukristo. So mo na mga higalag maigsuon ato ang tan-awon og klaruhon. Nga unsa man nga diha sa balaang kasulatan dili nagpasabot nga giposisyon na ang larawan gidid-an kana sa Dios. Nganuman tungod kay diha sa balaang kasulatan makita nato nga naay mga katawhan sa Dios nga naghimo ni anang maong posisyon. Panalitan sama sa tawag anang usa sa tawo sa Dios sa daang testamento nga mao si Josue. Ato ang mabasa diha sa Josue kapitulo 6 versikulo 6 hangtod sa 9. Unsa magingon dinhi? So Joshua summoned the priests and gave them their instructions. The armed men would lead the procession, followed by 7 priests blowing continually on their trumpets. Behind them would come the priest carrying the ark, followed by a rear guard. So kining giingon dinhi nga carrying the ark, it refers to the images of angels nga gipahimo sa Dios sa Exodo kapitulo 25 bersikulo 18 hangtod sa 22. Manang ato ang basahon mga higalag mga igsuon. Exodo chapter 25 verse 18 to 22 nag-ingon, "Then make images of angels using beaten gold and place them at the 2 ends of the lid of the ark. They shall be one piece with the mercy place, one at each end. The cherubim, the angels, shall facing each other, looking down upon the place of mercy, and shall have wings spread out above the gold lid. Install the lid upon the ark, and place within the ark the tablets of stone I shall give you. And I will meet with you there and talk with you from above the place of mercy between the cherubim, and the ark will contain the laws of my covenant. There I will tell you my commandments for the people of Israel." So, makita nato mga higalag mga igsuon, wala nagpasabot nga naghimo og prosesyon suko na ang Dios kay mismo ang tao sa Dios naghimo og pagprosesyon sa larawan, pero wala gid to gidili, wala gid to gibawalan sa Dios ang paghimo ni adtong maong pagprosesyon. So kato si Josue. So karon ang atong ana pong tawag anang tan-awon kini si David. Sa may nahitabo kang salmista David naa sa 2 Psalm chapter 6. Ato ang basahon ha. Samuel dili Psalm. 2 Samuel chapter 6 verse 1 to verse 14 and 16, then verse 21 and 22. Nag-ingon dinhi, "Then David mobilized 30,000 special troops and lead them to the Baal Judah to bring home the ark of the Lord of heaven enthroned above the cherubim." Nya sa ubos, "And David danced before the Lord with all his might and was wearing priest clothing.
So Israel brought home the ark of the Lord with much shouting and blowing of trumpets. But as the procession came into the city, Michal, Saul's daughter, watched from a window and saw King David leaping and dancing before the Lord, and she was filled with contempt for him. So, kung tinuod pa ang ilahang pangunahuna nga gidili ang paghimo sa pagprosesyon sa usa ka larawan sa balaan o sa santos, unang nakasala na ni Ana ang unang katawan sa Dios, dili ang mga Katoliko, dili ang simbahang Katolika. Og ang giprosesyon sa klaro nga makita nato sa Old Testament kadtong larawan sa duha ka buok kirubin, estatwa o dibulto o ribulto sa duha ka buok kirubin nga gibutang didto sa gitawag og arka sa kasabutan. Di ba? Ato ang mabasa na sa Exodus chapter 25 verse 18 to 22. Nya ingon pa na San Pablo, nakita nako ang ribulto dito sa langit, tong arkas kasabutan, tong duha ka buok dibulto o ribulto sa kirubin. Hebrews chapter 11 verse 9. Unya sa daang testamento pag yung tag-anghel misinghiro, messenger. Nya kopyahon ba din as tong mga higala nga membro sa iglesyang kingkong dili. Ang buti pasabot sa Old Testament ang Dios migamit og misinghiro nga gikan sa langit nga mao tong anghel. So gipadala dito sa kalibutan or gihimo nga tawag anang magdala sa pagtulunan or sa mensahe sa Dios nga gikan sa langit. Nya sa Bagong Testamento ang misinghiro sa Dios makita nato dili lang kay ang anghel, kung dili apil ang iyang mga apostoles o kadtong mga tao nga misunod ngadto kaniya. Bunang niingon si Ginoong Kristo San Mateo 28:19-20, ingon pa niya, panlako kamo ngadto sa tanang katawan sa tibuok kalibutan, paghimo kamo mga tinud-an, bunyagi sila sa ngalan sa Amahan, Anak ug Espiritu Santo, og tudloi sila sa pagtuman sa tanan nga akong gisugo ninyo. So, ang buti pasabot, kung ginitugot ang Diyos sa mga misinghero sa Diyos kaniadto nga mga anghel nga buhatan o iprosesyon ang larawan, how much more sa ato ang bag-ong kasabutan karon nga naay Ginoong Kristo, naay Santa Maria, naay mga santos nga tinuod gyud nagbitbit sa pulong sa Dios nga mando gyud mismo sa atong Ginoong Kristo. So mo na mga higalag maigsuon, kung ingon sila nga dili gyud pwede iprosesyon, nagsupak sila sa Biblia. Pero klaro ba ang balaang kasulatan nga naay giklaro nga larawan nga gidili paghimo, pagbuhat, pagbaton o pagprosesyon. Unsa man ang mga larawan kana nga mga larawan mao ang mga larawan sa mga Diyos, dili larawan sa mga santos. Almost more than 20 years na ko nakikatubang ni ining mga tawhana. Wa pagyud sukad nga naay mga laing sektang mga pastor ug ministro nakahatag og sita sa Biblia nga niingon ang balaang kasulatan, gidili ang pagbaton sa larawan sa mga santos o gidili ang pagprosesyon sa mga larawan sa mga santos. So kana ang konsepto o kana ang argumento, dili kana konsepto, dili kana baruganan sa mga apostol og ni Kristo nga nagtudlo o nakahimo pag-asoy sa balaang kasulatan, ilabi na sa Bagong Testamento. Mga nakita mga higala og mga igsuon, ang atoang pagtuong Katolika, tataog tinaw nga naghatag taog dakong pagtahod ni ining maong mga larawan nga naman kay larawan kana sa mga balaan nga mga tao, ilabi na kang Ginoong Kristo, larawan sa Ginoong Kristo, ato ang gibatunan o gitagaan og pagtahod. Kaya kung ato ang tahuron, samara nga atong gitahod ang maong mga kilarawanan. So ayaw magtuo ni anang mga tao nga kining naghimo og mga argumento, naghimo og mga pagpanudlo sa mga butang nga dili mo ay pagtuo og pagtulunan nga gitudlo sa mga apostol o ilabi na sa gitudlo sa balaang kasulatan. Ang simbahang Katolika lang ang pure nga nagtudlo mahitungod sa matuod nga pagtuo. Mo nang diha lang gyud ta mosunod, ayaw gitag sunod atong mga sekta nga gawas simbahang Katolika ngano man kay kanang ila half truth. Bot pasabot, dili ka makakaplag og pure nga tinuod. Kung di ka makakaplag og purong tinuod, kung naay gibutang tawag ining bot-bot or bakak,
So ang buot ipasabot kanang maong punduka, kanang maong pagtulon-ana, bugos o fake. Alang sa mga dugang videos and informations, just click like, subscribe, then click the notification bell for more updates.